Sa tanang mga suking tigpaminaw nga padayon nga nagsunod niining ato ang mga mensahe pagpadayag sa tukmang kamatuoran, the revelation of the angels of supreme light. Sa makausa na usab akong mga pangumusta kaninyong tanan ug mga panghinaot nga naa kamo karon sa mayong panglawas. Ug man karon sa ako ang mga kaubanan, kamatuorang Ruthlin Hearns o kamatuorang Eliezer Barikit, ako maingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Kay bisan ang mga damgo kong nagakagidlay nakadimdim pa man gayod sa dugos sa inyong mga paray. Mutya kamo dinhi sa yuta natong Pilipinon, gisapnay kamo sa pungango nga mapinanggaon, apan duyanon ko lang kamo sa garay kong mahunihon, dinhi sa kasilaw sa mabugnaw ng kabuntagon. Kay kamo man ang nasudnon kong himaya, hangtod sa kahangturan, walay pagkailaya. Mahigala mayong buntag Lokop, Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa maabot ning atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan, Karkar. Maayong buntag usab. And to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast, welcome once again in this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong suking tigpaminaw, kutob sa mabot ni atong Sibya, Lokop, Visayas ug Mindanao, ug mga kapatid sa Luzon watching us through internet, live streaming. Mayong buntag kanyong tanan, mga panghinaot nga naa kamong tanan sa kapiskay sa lawas. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Kini matawag sa 232-5196. 232-5196 alang sa inyong reservation o kininhimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Ang mga activities sa matag karon og unya padayon og ang mga kaigsuonan nga nakabati sa mga mensahe nga atong gibuhian dinhi sa kahanginan, hinay-hinay na nga nilingi sa mga mensahe, nagpatalinghog na ang uban, nagtuki-tuki na sa mga butang nga atong gihisgutan. So sa ato pa hinay-hinay na nga naabli ang mga espirituhanong salabutan sa mga kaigsuonan. Kay tataw man sa pahingmangno diya sa kasulatan, ang adunay dalunggan kinahanglan gayud nga magpatalinghog sa sulti sa espiritu sa mga katawhan sa matag usa ka tawo. Ang pagpadayag nining kamatuoran usa ka tukma kay do na may corresponding nga pagtulunan. Mani og wala pay corresponding nga pagtulunan, so gilanon lang ang ato ang gipaabot ngadto sa mga katawhan. So magapabilin lang kita sa naandan nga kalihukan sa pagpangita sa kahayag nga ang ato ang gipadula kanunay sa ato ang pagpangita sa kamatuoran mao ang atong imahinasyon, og ang diha sa ato ang imahinasyon mahimugso pod ang dako nga ilusyon. Mahimugso pod ang dako nga ilusyon sa ato ang mga gibuhat, kay wala man kita nasayod sa actual na kamatuoran gayod. Mao nang kining mga manulunda sa kahayag, nagahatag sila og agianan para matabangan ang ato ang pagkaamgo. Moning ang pagtulunan adunay siyang putanan, usa ka pangutana nganong ang mga pulong nga tinago igapadayag niarong mga panahona. Sanglit ang mga manulunda nagapadayag naman sa ilahang presensya o sa ilang mensahe nga sila kanang mga makita diya sa kawanangan, og ang mga tao sa tibuok kalibutan nagahisgot og mga extraterrestrial beings, unidentified flying objects, mga star brothers, mga UFOs, mo siyang unidentified flying objects. Apan unsaon man ato pagkaamgo sa tinuod nga kamatuoran o wala gyud lig-on nga giya gikan sa kahitasan. Moning ang mensahe karon sa manulunda ilang gipaabot, pinagi niining ato karong mensahe nga gisaysay dinhi sa kahanginan, kay ila man nga transmission ang mga activities nga karon ato ang gibuhat sa matag karon og unya. Morning iyon ko nga ang mga gitago sa unang panahon, mabot ang kapanahunan nga kini higapadayag, kay ang gisulti sa magtutudlo sa unang panahon sa katauhan ni Ginoong Kristo Hesus. Nagasulti man siya nga natala diha sa Mateo 10:26-27
Busa ayaw kamo pagkahadlok kanila kay walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Ang gipamulong ko kaninyo diha sa ngitngit, isulti kini ninyo sa hayag, ug ang inyong mga nadungog nga gihunghong ko kaninyo, imantala ninyo kini diha sa ibabaw sa mga atok. Nga og ato ang sabton sa espirituhanong pagsabot, ginamit ang espirituhanong wisdom. At before tamo padayon, atong paminawon si Kamaturang Rustin Hearns. Salamat GM Peram Solom 172, mga kaigsuunan ug mga suking tigpaminaw, andama na ang inyong mga tubig, kay pipila kagutlo gikan karon, magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Solom 172. For the sake sa mga patients of the Suncor Nature Healing in Abroad, following this Divine Healing Transmission of the angels, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Solom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for few minutes that the divine healing transmission will start. Muabot ang panahon nga ang mga gitaguan ipadayag, ipamantala sa kadaghanan. Unsa may rason nga ipamantala man ngadto sa kadaghanan? Ang rason diha simple ra kayo, para mudaog ang tinuod nga kahayag ug daghan ang maluwas. Muning sa tanang mga pagtulunan nga nagapuyo sa kinaadman sa kahilom, ang kapanahunan moabot nga ang adlaw mo silang. Karon ang panahon nga ang mga malunda sa kahayag nagapakita sa ilang presensya diha sang mga kapanganuran, kay mauman kanay gipamulong sa magtutudlo sa unang panahon sa katauhan ni Ginoong Kristo Hesus, nga dunay makita nga timailhan diha sa kapanganuran. Sa taliabot na ang katapusan sa panahon. Unya ang mga pamulong gisulti niya sa unang panahon, walay dili mahitabo, kay iya haman nga gipamulong nga ang tanan magapanghitabo, kay ginaingon man nga mahanaw man ang mga langit ug ang mga yuta, apan ang pulong ni Ginoong Kristo Hesus walay bisan usa nga mahanaw. Nagapasabot nga kini magapanghitabo. Apan ang adlaw sa Dios moabot sama sa usa ka kawatan, nagapasabot nga dili gayod mahibaluan og anos mao nang giingon nga magmatngon, magtukaw. Kanang gipasabot sa magtukaw, awakening, awareness kana siya, pagpukaw sa espirituhanong mga katakos. Awareness kana siya, mao na siyang sa pagtulunan karon sa mga manulunda sa kahayag. Nagatudlo nga kita adunay awareness, magtukaw, kay moabot ang adlaw sa Dios sama sa usa ka kawatan. So atong matan-aw pod sa natala sa Mateo 24:44, kamu usab kinahanglang mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo gahuma. So dili gayod mahibaluan. Morning ang mga manulunda sa kahayag maoy timailhan. Gihatag ang timailhan buhan ang mga katawhan magahimo sa ilahang pagtulunan. So unsa man ang pagtulunan nga ato karong gipasabot ni ini, mao kining pagtukaw. Ang pagtukaw usa sa importante kaayong pagtulunan sa kinabuhi. Apan dili man mahimong makatukaw ang usa ka tawo ug dili niya madisiplina ang iyang tawhanon nga mga katakos sa pagkatao. So doon na tay mga abilities nga tawhanon ug doon na pud tay mga abilities nga espirituhanon. Kining mga espirituhanong mga katakos mao kini ang atong gikinahanglang i-develop, kay ang pang-espirituhanong mga butang nakinahanglan man gayud pod og pag-abli sa ato ang espirituhanon nga salabutan. Mao ning ang pagtulunan gihatag na sa pagkakaron nga ang mga butang nga gitago mabot ang panahon nga kini igapadayag, og ang pagtulunan sa kahitasan walay kahumanan.
Mao nang usa ka dako nga angay nga hinuktukan sa mga tao nga nangita og tinuod nga kahayag. Nga ang kahayag anaa sa tinuod nga pagtulunan nga makapapukaw sa espirituhanon nga salabutan aron kita takos uyamot nga makasabot ug makaamgo sa pinakatumong sa ato ang pagpakabuhi sa kalibutan, ang pagtulunan nga kita aron makabalik ngadto sa tinuod nga gingharian sa Dios. Moring ang pagtulunan atong hinay-hinay nga giutingkay uban ang pagsabot nga espirituhanon unsay ipasabot sa ginaingon nga kalayo nga nagaut-ot. Kay ang Dios usa ka kalayo nga nagaut-ot, usa ka Dios nga gugma, mahigugmaon ug magaluwas sa tanang mga mupasilong sa iyang landong. Apan unsaon man nato pagtuman ang tinuod nga illustration sa gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan ug di nato maamgo ang pinakatinuod nga tumong sa ato ang kinabuhi. Manong bisan sa kasulatan nagapahimangno, nagasulti og unsay bunga sa balaang espiritu, nagisaysay sa Galatian 5:22. Apan wala naapil sa pagkasulti ang pagkamaalamon. Kay ang bunga sa espiritu nga gihisgutan sa maong bersikulo, mao raman ang kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapauranguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagop, pagpugong sa kaugalingon. Adunay siyam kabunga nga gisgutan, apan wala mahisguti ang pagkamaalamon. Diha pod sa kasulatan nga mabasa sa Proverbs 27:11, nagaingon, ang Dios nagasulti, anak ko, magmaalamon ka ug lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko siya nga mga nagatamay kanako. So nagapasabot nga gikinahanglan nga kita magmaalamon. Ang kining gitawag og magmaalamon mao kini siya ang wisdom. Muna ang ginaingon nga bulahan ang magpatalinghog sa sulti sa espiritu. Kaya ang magbadaogon paghahatagan og mana nga tinaguan. So og wala po'y pagpatalinghog sa sulti sa espiritu, dili pod makaamgo ang usa ka tawo kay dili man ni mapukaw ang iyang espirituhanong salabutan. Moring ang pagpalawom sa atong pagsabot sa pang-espirituhanon nga kamatuoran magdepende sa pagkapukaw sa ato ang katakos nga gikan sa uyok sa espirituhanong kagahom. So doon na kita espirituhanong kagahom. Moring ang balaod sa kinabuhi, unsay imong gitanom maoy imuhang anihon. Mao na siyang balanse sa kinabuhi. Ug magtanom kag kaluya, muani pud kag kakapoy. Ug magtanom kag kakugi, muani pud kag daghang mga bunga sa imong kakugi. Mo magtanom kag dautan, muani pud kag dili maayo. Magtanom kag maayo, mag-ani kag maayong mga bunga. Moring ang pagkamatinumanon sa pagtulunan sa sugo sa Dios amao ang paghigugma sa kinabuhi o sa kinaiyahan. Mo nang giingon nga higugmaon mo ang Dios labaw sa nga tanan. Ug ang imong naong ug ang imong kahayag maoy ekspresyon sa hulagway sa Dios. Mao nang mahigugma mo ang tinuod nga Dios ug imong tinuod nga higugmaon ang imong kinabuhi. So sa unsa mang paagi nga tinuod nga ma-illustrate sa usa ka tawo ang iyang gugma, tinuod nga gugma sa kinabuhi. Sa paagi pod nga iyang amguhon ang pinakalawom nga kasuguan nga nagasulti og gugma sa kinabuhi ug gugma sa kinaiyahan. So ang gugma sa kinabuhi, higugmaon mo ang imong silingan, lakip na ang imong mga kaaway. Kaysa espirituhanong pagkaamgo madiskubre sa usa ka tawo nga ang iya diyang pinakatinuod nga kaaway ang tawhanon nga kahuyang. Dili di ay gani ang imuhang kaaway nga maong imong silingan, kundi ang imuhang kaugalingong tawhanong kahuyang. Maning usa sa pagtulunan sa mga manulunda sa kahayag nga gipaabot karon kanato mao gayud ang pagkaamgo aron ang mga katawhan tinuod nga masayod sa tinuod nga pagpahinungod sa tinuod nga gugba sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Moning ang mga pagtulunan gipadayag ug ang ato ang pagtuman sa kasuguan sa tinuod nga gugma mao pod ang atong pagkaamgo aron ang atong kinabuhi
ma-align sa tinuod nga kahayag sa labing taas o sa adlaw nga moabot nga igapadayag na ang tinuod nga kinayahan sa Dios dinhi sa kalibutan. Ang mga katawhan maluwas, dili matumpawak ngadto sa pagkasunog. Kay ang kahayag sa Dios mas hayag pa sa adlaw. Morning ang pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag, nagapadayag sila diha sa kapanganuran aron sa hinay-hinay nga pagpaduol nila sa mga katawhan. Ang mga katawhan po dunay panahon nga mag-amgo hantod moabot ang adlaw nga giingon, adlaw nga sama sa kawatan nga moabot nga dili mahibal-an apan gihatag ang timailhan sa hapit na moabot ang katapusan sa panahon. Kay gisulti diha sa pinadayag 1:16 ngadto sa 17, gikinahanglan ang pagtuki nga ginamit ang espirituhanong salabutan kay ang Dios usa ka kalayo nga nagaut-ot og inyuhang tan-awon pud og atong makita diha sa 1:16 pinadayag ang anak sa tao nakita ni Juan. Unya gisaysay sa 16 nga sa iyang tuo nga kamot nagkupot siya 7 ka mga bituon. Sayang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga duhay suwab ug ang iyang naong sama sa adlaw nga magasidlak diha sa labing kakusog. So sama sa adlaw nga magasidlak sa hilabihang kakusog. Nagapasabot nga hilabihan kataas ang gahom, ang pangutana ug ang panahon nga mukunsyad moabot ang tinuod nga Dios makig-uban sa mga katawhan. Andam na ba ang mga katawhan sa paghimamat sa tinuod nga Dios? Nagabuhat ba ang mga tao sa tinuod nga kasuguan, sa tinuod nga illustration, sa tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan? Muning sa bisan asa nga pagtulunan, sa mga pagtulunan man nga nagkupot og mga tinago ug sa mga wala nagkupot og mga gitago, kay ato kining usa sa panag-ingnan nga daghan ang mga nadayag ug daghan pagayod ang wala madayag. Kay giniingon man nga gisulat pa gani ang tanang misteryo nga gibuhat ni Ginoong Kristo Hesus. So walay lawak kining kalibutan nga arang kabutangan sa mga libro sa nagapasabot kalabihan kadaghan. Apan dunay mga nasulat, lisod man gay pagsabot sa mga nasulat unsa naka ang wala nga masulat. Morning ang espirituhanong pagtulunan gikinahanglang ato ang o tingkayon ginamit pod ang atong espirituhanong salabutan. Kinsa may maluwas sa panahon nga moabot ang tinuod nga hukmanan ug unsa man nga klase nga paghukom sa Dios nga ipahamtang sa kalibutan. Maning ma-apply na dayon diha ang giingon. Ang Ginoo nga imong Dios usa ka kalayo nga nagaut-ot. Gisaysay sa Deuteronomio 4:24 nga ang Ginoo nga imong Dios usa ka kalayo nga nagaut-ot. So nagapasabot nga og dili man nato maandam ang tinuod natong pagkaamgo, dili nato maandaman ang tinuod nga panahon nga moabot, kay wala magpukaw kita sa atong espirituhanong salabutan. Kay ang ato ang gipaswalwabi, ang ato ang tawhanon nga pagsabot, mapakyas lang gihapon ang ato ang mga pangandoy nga maluwas. Kay unsay imong gitanom mo may bunga. Kunya karon ug ang usa ka tawo wala magtanom og pagkaamgo sa mga lawom nga mga butang, bisan unsa pa may ato ang nahimutangan, ang atong maabot sa pagsabot sa tawhanon nga katakos, limitado ra gayod sa mga tawhanon nga mga butang. Ug ato pong pagsabot sa espirituhanong katakos, limitado ra pod sa mga butang nga atong gidawat sa atong kasing-kasing ug sa ato ang salabutan. Mo nang ug atong ablihan ang atong kasing-kasing sa mga espirituhanong kamatuoran ug dawaton nato ang giya sa mga manulunda sa kahayag nga karon hinay-hinay nagapaila nagapadayag sa ilang presensya sa mga kapanganuran sumala sa gipamulong ni Ginoong Kristo Hesus sa unang panahon. Atong mapukaw ang pinakalawom nga kaparte sa atong espirituhanong salabutan ug atong masabot ang programa sa kahitasan dinhi sa kalibutan. Muring ang tinuod nga illustration sa gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Ang ato ang tinuod nga pagtambal sa atong tawhanon nga kahuyang. Muring ang mga manulunda karon sa kahayag nagatudlo og
spiritual energy healing nga ang gitambalan dili lang ang physical nga lawas kundi lakip na ang atong mga kalagnon nga mga lawas. Morning ang mga manalunda sa kahayag nagatudlo sa mga katawhan sa pagpakigsangka sa tanang mga tawhanong kahuyang nga ang gipasabot ang ato ang mga kahuyang nga ang mga tao magapuyo sa ilang kinabuhi diha sa mga bisyo, magapuyo diha sa mga kahilayan nga maoy nagkahatag og pagkahugaw sa enerhiya sa kasing-kasing ug sa salabutan sa usa ka tawo. Ngunit ang pagtulunan sa mga manulunda usa ka dako kaayong pagtulunan nga gikinahanglan og espirituhanong pagkaamgo kay kining karong pagparehag sa mga manulunda sa kahayag o sa katinuod nga agianan sa tinuod gayud nga kaluwasan. Maning pag-abot sa panahon bisag usa ka lugas nga buhok sa imong ulo walay matangtang kay ang mga manulunda sa kahayag magauna kanimo magapanalipod kanimo apan og dili pod kapagandam ang tao. Mahisama sa usa ka panag-ingnan sa nitabo ni Pablo nga samtang nagpadulong siya sa Damascus nakakita siya sa super light nga lawas ni Ginoong Kristo Hesus og natumba siya og nabuta nawagtangan sa iyang pananaw. Kay dili patakos o yamot ang iyang lawas ug ang iyang salabutan nga tawhanon nga makasugakod sa kakusog sa enerhiya sa usa ka kalayo nga nagaut-ot. Kining kalayo nga nagaut-ot gihulagway kini sa mga karaang mga manunulat sa Biblia sa kasulatan. Kay ang tanang mga kahayag nga ilang makita ilang gihulagway ngadto sa usa ka kalayo. Morning atong masabot nga dili makumplito ang pagkaamgo sa usa ka tawo og dili niya tukion ang mga kamatuoran sa bisan unsa pa nga pagtulunan karon nga nihimutangan sa usa ka tawo. Espiritual man nga pagtulunan or relihiyon nga pagtulunan. Apan kini karong pagparehag sa mga manulunda sa kahayag walay gipili nga mga pagtulunan kay ang tanan gipahibalo nga makaamgo sa tinuod nga tumong sa kinabuhi, sa tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan nga mao ang tubag ni ana maupod ang pagkaamgo. Ang tubag ni ana maupod ang pagkaamgo kay wala ang pagkaamgo ang tao kanunay magapuyo sa iyang tawhanon nga imahinasyon, sa tawhanon nga ilusyon nga kumplito na ang tanan niyang pagpagandam apan dili pa makasugakod pagkumkom sa usa ka kalayo. So how much more nga ang kalayo nga atong gihisgutan? How many trillion times mas init pa sa kalayo nga ato akarong nailhan di sa yuta. So nagapasabot nga unsa ka init ang adlaw i-multiply ka na nimo million times. So mao kanay gitawag og kalayo nga nagaut-ot. Morning ang atong mga kaigsuonan sa gawas sa nasod nagapangutana sila kanako o kining mga light ship kuno sakyanan ba kuno kinis sa mga manulunda. So ang atong tubag ni ana kay ato mang nasabot pod ang ubang mga pangutana gituyo aron sa pagsukod sa atong katakos og nasayod ba kitang tinuod ug unsay tinuod nga mga manulunda. Ang atong gitubag nga ang mga manulunda dili nagakinahanglan og sakyanan apan sa unsa nga tumong nganong nagapakita sila sa ilang presensya diha sa usa ka hayag nga gitawag og light ship. Tungod kay ang maong light ship ilang giputos sa ilang tinuod nga kahayag para ang tinuod nilang kahayag dili makagawas kay ug makagawas ang tinuod nilang kahayag dili patakos uyamot ang mga katawhan dinhi sa planeta nga makasugakod sa kalayo nga gitawag og nagaut-ot. Muning kalayo nga magaut-ot maot-ot ang tanang carbon-based life foundation og dili ma-align sa tinuod nga enerhiya sa usa ka super light nga energy, super light, super power kay supreme nga authority, kay supreme ang kagahom. Mao kining gitawag og kalayo nga nagaut-ot. Muning pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag gipahibalo ang tanan, gipahibalo ang tanan sa unsang paagi sa kinabuhi nga ang kinabuhi makapangandam sa tinuod nga panahon nga sama sa usa ka kawatan nga moabot og ang pagtambal sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Mao kini karon ang ato ang gidawat nga mga blessings, bendisyon gikan sa kaytas-an. Mao ning ang magatuo sa gahom sa Dios maluwas ug ang magabuhat pod sa mga tinuod nga mga ipabuhat sa labing taas makaangkon sa tinuod nga kaluwasan ug makatunob sa tinuod nga gingharian sa pinakataas nga Dios. Karon niabot ang oras nga kita maraghiusa
sa gahom sa kahitasan. Ug ako na pong pangayoon ang gahom, ang bendisyon ni Ginoong Kristo Jesus uban sa iyang gamhanang mga manulunda ang tanang mga ni-connect nining atong divine healing transmission karon mamaayo. Karon magsugod ang ato ang divine healing transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa duga o ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang mga tao nga nikunik nining atong divine healing transmission karon makadawat o divine healing connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing ug sa labutan. Makadawat og divine healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas. Mamaayo. Ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi. Mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang mga may balatian. Mamaayo. Ang tanang mga may problema sa kinabuhi. Mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon. Mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag og kahasol sa lawas ug kalag sa tao. Mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imuhang kasing-kasing. Mamaayo. O karon ako usab nga gipanalanginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyuhang tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan. Aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyuhang tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of the Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Magdaghang salamat sa gahom sa kahitasan ug sa atong mga panamilit. Ug sa ngalan sa atong technician nga si Engineer Chris Raimonde ug si Engineer Marciano Lapas sa transmitter side, kini si Kamaturang Eliezer, maayong buntag. Ug kini si Kamaturang Roslyn Hearns, maayong buntag ug maayong pagpanikay-sikay. O kini si Piram Shalom 172, maayong buntag.